Hello guys, kumusta? Maying buntag, maying udto, maying gabi di asin yung tanan, no? So karon na ata dinhi sa trabahoan sa kausawa ato siyang pick upon. Mike, unsay mo nga ingnon? Wa siya mauwaran buntaga. So nagahuwat na yun guys, alas 7 na yun na. So manggawas akong asawa, more or less mga 7:10 to 7:15. So narami di sa gawas magahuwat ni Michael. Mao din ni siya guys ay. Morning entrance nila, no? Actually dako kaning ospital na pani din niya. Ano pila ka blocks ning hospital. So one of the biggest hospitals in Mount Sinai di sa New York, no? 12 seconds later. So guys, kuan kay no, grabe kay ka coincidence ba kay supposedly karon mo adto unta mi sa Apple Store nagpa nagpa-schedule na mig appointment sa Apple Store kay tungod ani ako ang speaker issue bitaw katubitaw na kuan ninyo sa akong previous vlog nga nay nagpitik-pitik nga tingog, so mana akong gikuan sa Apple para at least ma-warranty pa. Karon buntaga nakalitlag kawa. Unta kago na may muadto sa Apple Store, nakalitlag kawa. Kibaw siguro niya nga muadto sa Apple Store ron. Buanga ay niyan saon man ni nawa magkalit ang kuan awa karon tinaw na kung tingog kay wala na katong pitik-pitik. Buanga mo kibaw ni muadto meron nagpa-schedule ko ilisan mo ni og bag-o, so di siguro na magpailis ambot lang pag-cancel na ko ani mobalik kasi ka ani ang sakit ani ay sige waton na mo ang asawa guys. Meanwhile bago rami abot sa balay guys, mag-andam lamin ya kumana manimba men ya mga ontas gawas kay Domingo man yan, okay? Nanami sa simbahan. Naguwat na lang gyapon may magsugod ang misa. Michael, ansay mo maingon sa mga tao, Mike? Ha? Subscribe! All my fellow Filipinos, now this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Kinsa excited mo adto Costco? Nanamidis Costco guys. Na ato sa ni sakay ning bugoy. Bukan sa Dinhi. Unsa siya? Para kana bitong isud lang ni sa iya hamro siya. More siya kanang i-duster? What? Unsa ba na? Isud lang na to yung Sumo na siya? isud lang yung Anaon lang ba? Pero magdako mo kayo niya? Di, kita na ni ka nung i-winter good ka ayo ay. So yan lang na to. Unsa na? Squash. Michael! Mike, hilak. So, nikuha mo yan yung bagel. Ay, lamin. Siguro ni kaning cinnamon bagel o plain bagel. Kani para tanan gani ka Michael kay gagahi mo yung pupo. So, kuwantag squash. Natay apple juice diya sa ubos. Diya kay takoko. So, nagkuha ka ng baby spinach. So, guys, no, para makalibang si Michael. Mahumok yung libang. Nga kani ay nagkuha sa ng organic nga juice for kids. Katawanan kay ba kay nata sa freezer ron for mas bugnaw pa sa gawas kaysa this freezer mo na wag itugnaw ang mga tao ron. Damn! Sa taan ni ba tugnaw kasi gawas ang kapti nga bugnaw. Yan nag-order sa tao pepperoni pie guys, so wala lang kami ito. Dagan chikig tao basta Sunday. Gani kumpot kayo ba sa Domingo na ni? Murag magpatay. Sige lang, nagkwanta. Diyan kayo murag magpatay. Murag kayo magpatay. Hindi lang kape. Ganahan kayo ko ano? Ko na siya cold brew. Mocha freeze. Tag $2.99. Pwede niya ako guys sa konsawan. Many months later. Again. Nag-wild man kay ganahan mo inom na coffee man to. Sige. Kay apple juice. Yay! Yummy? Yummy. Wow! What is Michael drinking, Dada? Bakit ada? Honest kids, mali nga kuhan. No sugar added.
Dad ang luha. Yay! Uy! Okay na. Suya mong good ni. Nasuya kay si Mami gainom ganahan sa siya sa Yummy? maybe sa tamis bird. Ano ba? Oh. That's good for kids. Mabili pang kids. Oo. Kanang mot sugary mangguro na. So, pwede dyan na niyo. Ano, pwede good. Kaya, di siya tampis. Kuya mo sa bugoy na mo. Sakay siya sa pushcart. Babe, mas tugnaw pag i-disgawas kaysa sa freezer. Kanya mong langga, kaya wa tugnaw. Michael! Naka-overall siya gano'n kay bugnaw man. Giganahan sa kabugnawon ay wala lagi mo reklamo. Ingaw kay Michael, Stay. Mami, mami. Hello, ipakina ni Mami, kilingaw kayo. 2 hours later. I'm gonna use my imagination. Yay! Scream! Yay! Oh my god. Where's Didi? We're parking here. Michael waiting for Didi. A few moments later. So guys, nami karon ilawom sa RFK Bridge, no? Astoria Park, nagtanaw mig fall Dinhi. Yan, nindot kayo ang mga dahon na. We don't care. Let me tell you, we don't care. Napay squirrel naglabang ay. Love, dali. Then call me. I'm in the way, pushing the car because our car damaged. Muna, nindot na kayo ang mga dahon ay. Muna guys, balot kay si Michael ay awa. Murag burrito. Kay bugnawan. Lagi. Ambot pila. Pero di mi mabalaka sa among gikumpra ron sa likod sa sakyanan kay bugnaw man. Dili to madaot. You serious? No? Dito madaot. Super nice kay guys. Kay fall na din. Full bloom na ang mga leaves ni yellow na, ni red na. Unsa? Karn ang peak sa fall. So maayo gani kay nagsurisugod tagon medyo bugnaw gyud pero sige lang. Kay para dalhon ta mo guys. Kuyogon ta mo total balot mo kay si Michael so okay ra na. Few inches later. Napay dog sabi dog show ba ni? What sana? Nindot na kayong dahon, no? Pula-pula na, orange-orange. Nindot na kayo, Michael! Nalingaw, sigtan sa mga ego. Ano, nindot na kayo. So, tapad ni siya sa East River, guys. Kaning Astoria Park. Dinhi, may paborito kanina mo dinhi. Kaya tungod bitaw na parking accessible na kayo. Eventually. Away, si Mami kay gitugnaw pero si Michael wala Waka tugnawa, Mike? Giganahan pa. Amboy mong good, di mo na ganagbugnaw. Nindot na kayong dahon guys 20 minutes later. Later. Guys, nandun kayo din ibang tanaw lang kag soccer bitaw. Saan ako kasabot ba? Nag-practice.
Honestly, wag yung kasabot aning soccer, pero mga magod ning dinhi ang uso good na sport. So, para si Michael sa auto intermission ay niagi gobyerno. Gobyerno akuan. Ama dito, makita man nimo dinhi zoom dito babe. Dito na sa imong likod na ay restrooms, tennis court, parking, Astoria pool. Mao lagi persigado pa mo ang pool good. And it's too cold. Kinsa man siya mag-swimming, tugnaw kaya. I just explaining first. Sige lang, summer. Unta, kibaw na nimo ako ni palangyon dinhi kay at least brand new ang swimming pool ba. Mike, unsay mong ganahan ingon sa atong mga viewers? Guys, salamat sa pagtanaw guys, no? O unsa pa? Ay daw mo kalimot og subscribe, like mo sa among video og ay sa daw kalimtig mo comment mo. What? A few moments later. Abot na mi balay. Unsa nam sa kay kuanon ani niya? La. My God, kibaw na siya mo lingkod og kumatagak siya. Sige, stand up. Do it. Stand up. Tantrums na. Stand up. Okay, sige. Show everybody mo stand up ka. Wow. I think maglisod siya tungod baga kay iyan kuan ba? Tulo ka buksapaw. Uy lang dan ang ibilin ka to. Yeah, buhaan na to. Kato na dapat man siya sa sulod, mura ibilin. Meanwhile. Okay guys, so nakauli nitan no. So mura ni atong Costco haul karon nagpalit ta og bagels kani siya kay pila gani ni babe kaning duha? $7.99 ni siyang duha no. So nagkuha tag cinnamon raisin bagel o kaning plain bagel. Hopefully lami siya no, katilawan kay namo first time pa mi nakakuan magud-an ni good. So hopefully lami. So sunod guys, nagpalit ta ning organic baby spinach kay atong pakanon si Michael ani no kay for the past few weeks kay gahit gyud kay yahang kuan more constipated siya ba. So ato siyang lutuan og spinach, ato siguro isagol og lugaw. So hopefully ma-okay o maulian siya. Nya kani ka mami ni ay nalang no need to explain. Nya human ana nagpalit ta og whole milk whole milk para ni Michael kay mo naman yatong diya painom no kung once na ta sa balay kaysa katong magkuanta mag-formula ta kanya to din painom niya whole milk. So sunod guys na atay unsa ba ni honey nut squash, honey nut lami siguro nila. Yes. What No. Ang giingon dinhi kay unsa ni siya i-oven or i-microwave for 400 degrees Fahrenheit for 25 minutes. So diretso ni ilabay sa oven. Ambot tilawan pa sad ni namo. Pwede ni butag maple syrup. Sige. So pakiton sa tamo guys kung unsa ang pagkuan ni prepare niya atong tilawan kung lami ba. Ya naatay vita coco sa dinhi para sa bugoy kay para also na humok iyang stool no. Nasa tay nagpalit sa tag orange juice. What do you mean by that? Para sa bugoy sad kay para dili ma-constipated. Ay sorry. It was at this moment that he knew he fucked up. Apple juice di ay. Para sa dili ma-constipated no. Ug nagpalit sa taaning asa padaplin na tabi. Nagpalit sa taaning Honey Kids organic nga So nagpalit sa taning honest na organic kids na juice drink no. So nani siya upat ka flavors. So hopefully lamian si Michael. Actually ganina niinom na siya. So mo na siya no, more na ato ka. Actually ba tanan ani kay para kang Michael ang amuar siguro ani na palit kay kaning bagel o kani kang mami. So tanan kang Michael na gyud no. Ay napadi ay shout out ni Antonina ang tawke. Watching dia sa Cebu. Salamat kay sa pagtan-aw tawke. Ay napadi ang pizza. Nalimtan nila ng pizza na. Wow, lami kini guys. Pepperoni. Punta di matagak. Basta kaon sa taani.
Lami sa kanila pizza, tag $10 sa ba? Dako kayo. Di pa sa uban na mga restaurant din nga pizza, kuhan kay ang $10 usar man ka slice. Uy, kaning sa Costco $10 at tibuk na. Mas lami pag yun. Yeah, boy. Okay, so sige guys. So once again, if you enjoyed the video, ay mo kalimot og subscribe, comment down below unsa pa niyong ganahan makita di sa New York, and hopefully makita ta mo balik in the next video. So once again, thank you for watching. See you again on our next vlog. Bye.